Awak ano, uy. Da, hindi, tagam. 20 pesos kada ko. At palagi. Sumuka, uy. Sus, ang bakla, kaigat mo dula. Tagda ko lagi bayot, ganyan litsin niyo. Uy. Sumuka ayo, ay. Sige lang. Say, gabisiyan ni bayota ni. Sa ka na yung pang dula dia. Tuon ako ni Bing. Da, nakadaog ko mga cash out. Di ko na sa Gcash. Di ko pampahit sa baby boy, ay. Ginawala ang signal, ay. Uy. Ayaw sa signal, diri. Uy. Muki. Ay, sa muka. Uy. Daog naman takwato ba? Sa muka, eh. Sabak. Pre. Oh! Sa muka ay! Isa na yung dula. Yapoy. Buwa nga, toy. Pero sige lang. Dako na magdaog. Saan lang nga dula, yot? Mo ni game mo ni akong source of income para makapanglaki. Pangkuan, makasikat ha. Yes, gawa, dili mo eh. Tudloy na ko na, babe, para makakwarta ko ba? Dali, dulaon eh. Sa may pamagyan na, para makadula. Na mag-sensay mo, link. Download to nimo. Nga, pa maka-download na bitaw ka, nanatong apps. Login din ka. Buta ni mo account number mo ito. Tapos, password, confirm password, niya maghulat kang OTP. Dali, ano dahil na? Kala, OTP. Kailaw eh. Oh, pagka-send sa OTP, buta ni mo ito sa OTP niya, register din ka. Hindi lang, simple. Nakasunod din ka. Dali, ano? Sa din ka, mo makagbayot eh. Damihan kay ka. Sa sige, pagkuhan niya, yot. Masa pa man na, yot? Sa youth. Ay na, sige ko na, sagpa, ang special ron. Sunod. Nya, pag makasunod na ka sa games, di kay free nga 5 piso coin. Yun ako, dyan na, yot. Oh. Kaya pag mahurot tayo mong 5 piso coin, pwede makamukasin. Gamitan niyo mong Gcash. Ya, ang saan mo na pagkasin niyo? Pagkasin, kita na yung plus. Oh. Tawa. Click na niyo mong plus. Pag click mo sa plus, mamili ka diya, kasi mo gusto kwaon. Ah, ka mga coin da. Oh, click ka diya ko tayo, 100. I-click na mo ng 100. Ibutan niyo mo ito yung Gcash ni mo. Na, rig simple yot, no? Dali, kayo na ay, gusto ka ba cash out? Ha? Huwag mo cash out, Gcash, gapon. Gcash yan, kung transparent ka sa Gcash, gilian mo ulit, pangakong di ka ron. Wapo na nga dula, yot. O ana, pagbutan mo sa Gcash, butan mo diya, kung pilay mo withdrawn. Butan mo diya ang Gcash number ni mo. Ah, sige. Sindi ko blink ko niya, ha? Dula ko na. Oo, eh. Sindan di ka unya, oy. Ah, sige yung payutan ni. Kasindan di ka o bahala sa imo diya. Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy. Lami siya. Kasab ka ron? Naano ko yung lakon ron? Kuhan sa pa rin, mulakaw sa siguro ko ron? Lakaw ka? Kaya pa kayo tuon, mabisi mong kugod. Mag-gym pa ko. Ha? Gym ka? Georgian? Mag-gym lagi, buwak. Diskutado lagi ka, ay. Ayaw lagi sig. Ah, sagpa. Nagapak ka ron. Pasis ako. Pasin dito, masig paon na ka ron. Iyo ko mo to. Gym pa yung gingon. Bae, bayutan ni. Gat kayo, mga laki ni. Sundan ako ni Bay. Mystery guy, eh. Buwak ka ron. Tirigay, pagilitok sa bayot. Yes, nang laki yung litsin. Asam to si guy, eh. Uy. Hey! Harme! Ah! Judo! Squat! Brad! Uy, Brad. Rada! Siya may kuhan lagi. Tirada ron. Kau ni skin di, Brad. Ah, Training may ba? Army mahod ko. Ha! Salamat ha. Ah, may kapadong ron. Yan na, practice training. Para sa akong activity, curricular. Laki juga, Brad. Buang mo dahil, dagan ako gibitian. Tilawin na akong skin di, Brad. Lamay ka na. Wah, kau skin di tawana eh. Bisa? Ako? Wala. Kayuhan ka ron. Brad, ganyan ako dito, Brad. Karoon pa ko bantes niya. Wala mo sa kadre. Okay. Dabulagan mo ko. Ni kuan. Bibiyan ako ba? Biya. Pangalan, bulagan ka. Kirna, pre. Natulad naman sa ito mga tinuod ng lalaki. Bulagan man kita. Namay nga nga panahon ba? Pero ay kabala ka. Kaya naaman ko. Pwede na ko ni mo ikadil.
i-istoryahon sa imong problema, ana. Pwede na po ito mag-hotel ta. Hag yung kami. Hag. Sige pre, okay lang po. Mr. Dream Boy, Mr. Huy! Gaya mo, bataay mo rin kalanganin ni bataan, di ba? Okay na ko pre. Bayad ka no? Dili, Ito bayot, buang. Lalaki ta, gago. Lalaki! Lalaki ako! No! Anak, dapat. Dili ta. Ano? Basig kuan pre, basig wa kay lingaw ron, naamang koy nagkuha mag hotel dia sa unahan. Na may hotel dia, basig gusto ka sabay. Hotel? Dalawin ko sa hotel. Oo, oy, hotel, oy, libre ka na dito tanan. Hotel? Oh, Tanan? bis ka pang magdala tag chika pre. Kana, Gusto good na mga chika. kayo. Good kayo. Kalaki mo kita. Nya pre, tanda sa hotel pre. Pakaway ta. Tara. Ay, ayun lang ang hotel. Ayun lang ang hotel. Asa dito day? Green lang ta sa kasa. Pising-siyang naman nagkwarta ng hotel. Unsay kasa? Kasa ba? Kasagbutan ba? Gugu. Bayot yung buwang bay. Bayot di. Bayad ka no? Ay, esa. Kabalo mo, gusto po na di mo. Ay, na po katika. Ayaw na po katika. Ayaw. Kaki. Buga, gini rin. Uy! Ayaw! Gagi! Uy! Uy, virgin pa ba na akong lips? Sige na mo na yung lami ron mo na lami. Hindi na, pagbukas ang mga, kabubukas mo ka ko ah. Uy! Wala tao dire. Walay tao, lagi diri. Oh, walay tao. Sige na, pagbukas na, magbukas mo ka ko ah. Virgin pa ba ako? Ay, ito na, may lami. Ula man dire. First time na ako dire eh. Ayaw ka ulaw sa kuha. Buwan na ako. Oh, buwan na. May makita sa tuwa. Wala lagi, wala lagi. Hinaya lang ha. O lagi. Tanaw di ha. May makita sa tuwa. Wala lagi tao, lagi. Andam na ka? O ready naman ko, ganun siya raman. First time pa ba na ako ni dire ay. Asa na di ka, oy. Nagulat ko ha. Dire lang ko. Amik ka siya ay. Ready na ka? O ready na dyan kayo ko ganihara. Buwan na! Puta kagis ka! Gabi! ka! Buwan na ni Klaro di ay! Buwan!